Ha? Napukon? Kami itong Brazil yun. Di din na hinugasan? Hilo na eh. Kapit agad eh. Wala na may order na to. Ang hinugasan? Ang kini ba, wala na may order. Ito lang pipi ba, matapang. Oo. Kita may kuriran lain, pati kayo. Para sa beam na, patay mo na yung Oo. buna. Ayaw. Okay ra na sa mga puting o sa dire ubos gamay. Kulero. Mas maayo gitong hinugasan. Wala kayo. Sa bim. Kayo. Taragtag. Oo. Sa ato pa wa gid di ka deliver og hinugasan? Wa jud sila ka deliver og hinugasan? Sabim na to kinahanglan hinugasan jud maayo. Oh, Dud krasa kita to order, gasa gid ba. ngana ka kuan? Ka Biltram ba? O kana noon? Ka Biltram? Ha? Di i-order. Ay akong inundaan. Nya kinsa may tig mo order ito? Atan, Ha? boss, atan. Si Coco Martin? Kumatin ba? Oh. Pwede. Sige akong kuyugan. Super paro. Super paro. Ako yun na kay dito silbi na Ato kay na among kuy daghan ito. Awar ko na lang grab mo. Karton. Oh. Ay daghan dito. Okay. Abi ko dire. Sige. Ako orang gid videohan garon mapadaan ako ni Marciano. Kay para naa sa siya makita siyang kwarta eh. May ngoy wa pa ni agi siguro mga tawhan na. Martin boss. Oh, igo nyo na ron.
Tumul ko naon. Ko, ikaw man kuno mo order og wasan. Adto sa kakuan? Wala na may order dito sila pipi kay lapukon. Oo, adto na lagi asa ka order adto ka Beltram. Ha? Why service? Wa- Wa minidam. Si Beltram? Pwede ra kadto siguro lang ingon ko lang si kuan pagkontak ra kuno kadto lang binghay. Binghay. Ha? Kinsa mga binghay? Kanang na-trasera nang may petrol dapit baat bang. Pitron sa Arpili? Nakasubang ko niya. Na di binghay dia. Ha? Kaya ang beam na to, kinahanglan wasan yun to. Pukol na ko na. Oh, Yung panliki na. oh, nya mabalik. May order dito. Oh. Di, mangutana niya ko, basig na ay minidam si Beltram oy. Ito may ganun niya. Ang Wa sila minidam? one to ang ilang kuan. Was lan? Kasi na yung dam truck lang. Ito may ganun nga, ito. Nindot kay ang Beltram ta sir, pero Oh. way sir. Nindot biya kayo ila. Wa day sila? Dam truck lang. Man, Nya og dan tra kay. Di kaso diha. Delicate sauce kina. Kinsa may inyong kaistorya? Kaya mo kaya to ganyan buntag. Ah, ang katong tulo ka babae dito. Kita day ka atong nga chicks dito day. Ito taga kay pilok. Oh. Oh, nga nindot pa to, mga batanon ba to? Mga may bitong mga itsura. lagong kilo. Ha? Kabiyara og buhok. Mga ayo to itsura. Kuya, lagong nag-ilog kan. Lagong mag-ilog. Sige lang kay magkita aming Beltram. Akong inon basig maka-produce siya kuan ba minindam. Dito man ta ko atong sungadlaw. Ano nagamit eh? Damage ginasiya. Gamit sa province na sir eh. Ginasiya. Oh. Di gina mo. Ah, May gisik yan. kaya ginasit budget ang inyo. Budget. Perfect. Isor ni mo bulsa pat. Tingnan.